Si plato o si kutsara nga mag-amigo. Sa kagamay nga kusina, nagpuyo si plato o si kutsara. Dugay na silang mag-amigo ug mag-uban sila pirmi. Kada adlaw, gamiton sila sa gamay nga bata nga si Lia para mukaon og mga masustansyang pagkaon sama sa gulay, prutas ug isda. Si plato pirmi magdala sa mga lami nga masustansyang pagkaon. Malipay siya kung puno siya sa kulor nga gulay, humot nga prutas ug bag-ong luto nga isda. Si kutsara ang iyang suod nga amigo nga motabang sa paghatod sa pagkaon kang Lia. Kung mukaon si Lia, si kutsara ang musuod siyang baba aron makatilaw siya sa lamian nga pagkaon. Ganahan kayo sila kung pilion sila ni Lia sa pagkaon og pamahaw, paniudto ug panihapon. Usa ka adlaw, nadungog ni plato nga dili na ganahan mukaon si Lia og gulay. Nalain kayo si plato kay gusto gayud niya nga mahimsog si Lia. Dili na lagi ko mukaon og gulay o prutas, wa man ay lami. Kutsara, unsaon nato pagtabang kaniya nga mukaon siya og gulay? Misidlak og pahiyom si kutsara og miingon. Ayaw ka bala ka plato, tabangan nato si Lia nga makita nga lami ug makapalig-on ang gulay. Dali silang naghunahuna og paagi nga mahimong lingaw ang pagkaon og gulay. Gisugdan nila og pakita kang Lia ang mga kolor sa gulay ug prutas nga berde, pula ug dalag. Giingnan nila si Lia nga ang mga gulay parehas og kolor sa iyong mga duwaan. Si plato ug si kutsara naghimo pa og tingog-tingog para malingaw si Lia. Giingnan pa ni kutsara si Lia. Broccoli, mura og gagmay nga kahoy para sa mga duwaan nga manok. Gisakay ni plato ang mga carrots mura og sakyanan. Nakatawa si Lia ug miingon. Lami man di ay ni. Pagkahuman mukaon si Lia, milingkod siya ug nagpalakpak. Wow! Lami ni ay ang gulay. Salamat plato o kutsara. Sukad ni adto kada kaon ni Lia, pirmi na siyang mangita og gulay. Mas kusga na siya mulukso, mudagan ug mudula ug mas himsog na ang iyang lawas tungod kay nagtinabangay si plato ug si kutsara alang sa iyang kaayuhan. Importante ang pagkaon og masustansyang pagkaon para mahimong lig-on ug himsog. Dili nato kalimtan ang gulay, prutas ug ubang pagkaon nga makapalig-on. Kung magtinabangay, mas dali nato makuha ang maayong resulta para sa atong lawas. Daghang salamat sa pagpaminaw. Unta, namoy natun-an.